Ay, nagka-salimon. Dodong. Dodong. Kung saan man na inyong ginalisan niya, Dong? Halina. Nagpaabot na ang atong speaker, ikan sa Davao. Okay, pangunta na. Humana, nagwali. Humana kaganina. Humana ang pagwali. Ang diwali mo, ali. Ha? Okay, huwag mo kadugog. Pero ako ni ang wali. Na ang sinuod niya, nagbantay sa badog atong ginuod nga mga Hudiyo. Iya ka mo nga napaka-Hudiyo man mo. Inyo na barugan karon. Nga dili mo tinuod nga Hudiyo. Napaka-Hudiyo lang mo nya pag ikaw paminahon kay nagpaway mong Domingo. Sige. Marcos 2:27. Ang Sabat gibuhat sa tao. Kundi ka tao ay ang Sabat. Sa ubang version, Jesus conclude, the Sabbath was made for the good of human beings. Kung dili ka human beings, hayo ako nga manap ka. Ako nga na. So, ano na lang? So, atong ihatagat, pangutanan na itong roha, ihatagat itong kay Sir Argentino. So, mo pasipay ko karon, no? Kung matiliwala ko, okay, nahin, pangutanan, Sir. Okay, so, pwede ba? Pwede mo dakit di para Okay. So, ang matukang tawag ini kung tubag ala. Anong gingon sa Marcos 2:27? Dili na siya refer sa tanang tao. Ay, sa patubagasan ko. Kanang word na human beings, refer na dito sa mga tao na nagtuman sa kitawag og suko nga gitandaan ang importansya ni Kristo. Ano na sa laki? Interesado mo mamutana kung interesado sa tubag. Di ba? Lisod mo na dito magkasilabot kay interesado kay mamutana pero dili mo interesado sa tubag. So, at kanang mo din nga human beings kanang sa Marcos 2:27, dili na reposta ng tao. Nga naman, ang sitwasyon nga natin na, kung tanaw mo ang konteksto, tanaw na to, makita na to, magibagto ni Kristo ang mga Hudyo kay gusto nila nga at adlaw ipapaulat nila ihigop dito ang tao. Kisa man ang tao, refer na dito sa kitawag o mga nagtuman, sa kitawag o adlaw ipapahulay. Muna ni ingon sa Ginoo sa Kristo nga ang adlaw ipapahulay wala gibuhat, alam ni atong gitawag o sa pasagin sa apang gibuhat, kini alam sa tao. Ano? Alam sa tao. Ha? Pag ingon o alam sa tao, refer na dito sa mga tao gitawag mong nagtuman. Kaysa gitawag pas labaw ang bigyan sa tao kontra sa gitawag o katong giingon ninyong balaod. Gitawag na sa fallacy of composition. You cannot use the truth in particular as the truth in general. Next question. Okay. Pagkutana. Kung nakapay mabasa na people na, ako na mo sayog ka. Composition lagi. Di ba? It is a fallacy of composition and a fallacy of equivocation. Paminaw. Ako ni kasabot po siguro niya. Niya. Ay, sa lagi. Paninawas ako. Kanang kiingon na gini nga people o human being, refer na dito sa natuman. Kanang kasitwasyon ba, wako'y labot. Wako'y labot, anak. Nga naman ang sitwasyon nila, nag-ergo si Kristo at ang mga versiyon regarding sa kabalaon, sa tagtungan, sa atang ipapahulay. Diba. Tag-awa ang konteksto din ha. So ang kontekst sa Marcos Kapitulo 2, versikulo 27, makita na ito, gibagyong ni Kristo na importante ang dignidad sa tao kaysa panaot kay inyong gitawag di pasunod. Hindi na nasa mo na ho nakatanang tao, kay bisan ganit si Kristo, diingon ang mga Hudyo, ikaw, ini mo ang tawhana, wa nagtuman sa gitawag kung ano yung mapahulay. Saan pangutana? Matod mo, murag nahawag na siya nga ang adlaw yung pahulay, kaya sa Hudyo. Sumala sa nakasulat sa Biblia, wilabot ang mga Pilipino, wilabot ang mga Amerikano, wilabot ang mga bulan, mga dito na sa mga Hudyo. So, Para sa Hudyo. Ang kuno ni mo karon nga wala kay Hudyo niya ng pagkasabat. Diba? Kanang gitawag o pagbagay sa Sabat before ang gitawag o mga Hudyo, gisulat na sa mga Hudyo o gihaom, subay sa kostumbre o kultura sa gitawag o mga Hudyo. Next question. ang akong pangutana ba? Sige. Ang akong pangutana ba, matod mo ang ating pahulay kaya sa Hudyo. Yung sa yung isulti kanina. Ang pangutana ko, kung nabasa na ito, wala kay Hudyo ng Sabat, ang kuno sa ka. Moderation time. Bro, kanan okay mang iyo alam bro.
Ay, asa mo mong tanaw? Tanaw sa ko. Pwede mahangyo, iwasan sa nato ang tudlo bro. Okay lang bro? Okay. Sige, so ipaagi na nato og pangutana. Sige Brad. Sige, sir. Dili man ako nag-ingon nga tawag anang kanang adlaw ibang pahulay para sa Hudiyo. Ako ba din nag-ingon? Ang Biblia nasulti ana. Nga kanang gitawag og naa, kanang giingon nga nagtuman sa adlaw ipapahulay refer lang na sa mga Hudiyo ay lain. Sige. Kay kana timaan na sa kasabutan tali sa Dios o tali sa mga Hudiyo nga diin gipagawas gikan sa kaulitan sa Ehipto. Nya ka ba naulipon nimo sa Ehipto ano magtuman-tuman mo? Putana. Oh, sa dahil ka na po kare, mato di mo ang ani paulay. Ginipon lang sa mga Hudiyo. Kung mabasa na ko wala pa Hudiyo, dali nagpala sa paulay. Kaya na para sa iyo nga putana. Kaya lang. Kung mabasa na ko nga wala pa Hudiyo, nanay ka tutong adlaw. O yun na mo ni. Oh. Tawag ba? Dili man yung taon na debatable ay kapitong adlaw. Debatable day na. Brad. Debatable day na kanang before ang adlaw before gisugo na anay tawag anang adlaw ang adlaw. Tay sa dili ka debatable lagi. Ang mo di pasabot, hungo pa na. Di o sa din inyong question, kabalo ba mo sa inyo? Isa. Kabalo ba mo sa inyong way of questioning? Ang inyong way of questioning is interpellation or cross-examination. Ang cross-examination interpellation ay daras na patawag ang debate. Why na po discussion? Ay, mga tagpikoy ani. Lagi na, mao gani gitubag ta ka di ba ingon ko sa imo, diba? Diba tinay ni? Pili, naho mo na kay Debate na ini? Isa di pa. Debate ako na ito ni. Kay, nahulog pa na nga simposyon, debate ako na lang ni. Oh, kay ang imong gihimo, pag abot ni simposyon gani, clarification imong ihatag. Karon, ni-interpolate mga sa kuha, ni-close mga sa kuha. Asa lagi? Debatihon tani. So, kamon duha, pila mo kapag tulong. O niya pagkahuman, ako ang musupak, pribahan ninyo na ang adlaw ipapahulay i-implementar sa bagong gitawag ng testamento. Pero kung gusto din niyo nga gusto din mo mag-interpolate, dali. Inyo man ang ipamugos, di ba? Oh, kay inyo man ang gitawag pamugos, i-pray pa ninyo ako'y supak. Sa pangutana karon kay ikaw sa munta magtimata. Ang pangutana nala kanina nga ang adlaw Sabado ginipro sa mga Hudiyo. Ipangutana na ko sa imo sa wala kay Hudiyo na nagpata sa Sabado, wala mo giwan ka. Remember na kining atong ang gihimo din dili ni debate. Diba? Dili ni debate, so I have the right to explain sa akong tubag. Kung debate ni mapugos ko nimo, kung debate ni. Kung musokol mo kang debate, mapugos ito ba ka na? Kung musokol mo sa debate ron, mapugos ito ba ka na? Kanang imuhang tawag anang di pangutana sa kuha. Usa may kuan mo, usa may isa na. I-establish ka din mo, kanang adlaw ipapahulay, apil mo. Iba ko man na si pamugos sa restriction. Karon na. Magtuon pa mo? Asa magtuon pa mo? Ayun lagi karon na. Ang atong himuon karon, ani. Ang atong himuon karon ibarog ninyo nga ang adlaw ipapahulay. Nagpadayon gihapon na apil mo sa pagtuman. Wala ilain na apil mo sa pagtuman. O sige. Ibarog na. Sir, taga 5 minutos ato nang utana. Atong ihatag ang affirmative side paghatag di ka sa stay. Sige bro. Sige, bumadaw. 4:47 naman doon. Sayang kayo ba? Bumadaw siya o 5 minutos. Kani ako ipali ba matuod, matod niya ganina kay may video ko na sa Marcos 2:27 wala exempted nga mga tao dira. Ano wa exempted? Kaya was ka human being ka, apil ka diha. Kawas kung dili ka human being, problema na nimo. Ano man ino siya ang Sabat ginipro sa mga Hudiyo. Pakutana. Kanang ini sa chapter 2 verse 1 to 3.
wala pa Hudiyo, nalay sabat. Nga maingon siya sa mga Hudiyo. Tara ko na. Kanang logic istorya ba? Ingon siya, wala sa gripe sa mga Hudiyo. Kung saan mo pagproba na, ang gripe sa mga Hudiyo nga, may nakabutang dira sa Marcos 2:27, ang adlaw nga Paul gibuhat sa mga Hudiyo. Tao man, sa Grego na anthropos, mankind, sang katauhan. Problema na kung nili mo dawat sa mankind, ada sigili mankind. Oh. Kaklaro na istorya, ang Sabat gibuhat sa tao. Sa Greek na anthropos, mankind, di sa mga Hudiyo, walay nakabutang diya. Kung nasa mabasa ka sa Marcos 2:27, nga ang Sabat gibuhat sa mga Hudiyo, daog na siya. Pero kung sa mabasa, sayo pa niya. Oh. Klaro kaya sa Hebrews chapter 2 verse 1 to 3, ang Sabat nila, Shabbat sa Hebrew, basta sa Hebrew. Di ba ang Greek na sa Shabbat? Naglaro anak, wapay Hudiyo anak. Nga maingon siya sa mga Hudiyo gripper. Kada kumpot-bot. Asam kumutuwa anak. Oh. Ang ganyan mga teksto. Wala nang katis basahon. Oh. Kato siya mong gagon tunid mga teksto. Marcos 2:27, ang Sabat gibuhat sa mga Hudiyo. Oh, kana lang, bugtagan na. Kung na kay mabasa na, murag mutuo ni jud mo nga ang Sabat gibuhat sa mga Hudiyo. Ya na kay focus Marcos 2:27. Fokusin na kung ning bayo. Kung na kay mabasa diha nga ang adlaw nga Paulay gibuhat sa mga Hudiyo. Na kay punto pero wa kay mabasa, ayaw pag-argumento nga ang Sabat iya sa mga Hudiyo. Kaya ang Sabat, Hebrews chapter 2 verse 1 to 3, nito, ang Sabat, gibuhat kila pa sa tao ka naman. Gipahulayan, gipadalaminan, o gibalaan, ikabito ka adlaw. Nga naman, kaya ang Sabat, iya na sa Ginoo. Gihatag na para sa tao, Marcos 2:27, ang adlaw ikapahulay, gibuhat para sa tao. Ang problema, kundi ka tao, problema na mo. Bating laruhan na. Charo di mo kamata na. Oh, maklaro na. Kanya puna po yung nala Biblia diri. Apes pa blota. Labi ng Biblia. Kaya mo andang ka na kayo lang magod. Oh. Basing naguna na siya nga. Kana ba, panahon na. Si Pablo or si Cristo na simba sa Lepole. Tanan niya. Sa ato pala, kamong mga Katoliko, kung naamo sa simba sa Domingo, wala mo kasimba dahil. Objection na siya ay wala sa consider na siya pa sa naana kasi sinapugas alay Paulay na simba na kana dili kay basa pa mo asam simba na kamutang diha sayo pa na nabuta na mao na nga bisag kung saan pa yung baliktad at motoran mutimaw din ang kamaturan mapailagi ng bakak kung say bakakon oh man to mapakutan ako sa Marcos 2:27 nga iya sa mga Hudiyo okay. Cross na cross. Okay, naapa siya 1 minute and 15 seconds. Apan, imo na i-wave, Brad? Okay, okay, imo na i-wave. Okay na? Adili sa, mo dito sa sentro sa. Imo na bang i-wave? Pinapamagod kay ang oras. Okay, so andam na ka nga mudawat ang utana. Okay. Lisod pa ka kanina, nanimong ko nga kining adlaw ipapahulay para dito sa mga Hudiyo. Isa patigsaad dito sa tawag ng salita, isa patigsaad tali sa Dios ug sa mga salita. Ingon ka supak anak. Pangutana, kung may mabasa ko nagihatag ang maong gitawag og sugo sa pagpahulay sa adlaw ipapahulay ug adlaw ikapito. Dito sa gitawag og mga Hudiyo o mga salita at mitahon nimong pildikan, di ba tiha? Objection, Mr. Moderator. Okay. Objection. Wala ko nagbasa. What is objection? Wala ko nagbasa. Ipagin may Oh, wala ko magbasa sa laing teksto. Dito tayo focus sa ibasa na ko sa Hebrews chapter 2 verse 1 to 3 o Marcos 2:27. Dito ka mo tana. So, counter? Wala man po nang utan lang para wala si mong sintas. Ako kung ipangutan na siya makatong imong gipangyawit dili palang dugay. Imposible man to ang imo lang giyawit katong sintas, di ba nagyaw-yaw ang daghan bito ka nagyaw sintas. So katong imong giyawit mo to ang gipangutan na sa imo. Ingon ka supa ka. Ingon ka supa ka nga kini mo ang gitawag og adlaw ipapahulay nga giingon nga para dito sa mga Hudiyo, gihatag sa Hudiyo. Ingon ka bot-bot ta di na tinuod. Kung may mabasa ko sa Biblia, letra por letra, kapitulo 10 ko magihatag na alam sa mga salita.
Admitahon nimo kaparot ka ng debate ha. Sige. Okay. Kung na kayo mabasa sa mga audio giyatak, kung na kayo mabasa sa web, dili pa audio, nali anay paulay. Ano tarong tableta? Ayaw sa ako man ang tawag ng ipangutana dili na ikaw. Ay isa. Ang tawag ining burden of proof na sa imo karon dili ang sa ako. Ako ang nagpro sa imo. Admitahon nimong pildi ka karon kung panalitag na ako'y mabasa sa Biblia nga kanang subuag gihatag dito sa isang isip. Ilang kasabutan admitahon nimo o dili? Oo, dili lang. Wala na iba. Mapa di mo kayo, wala ito nag-scoop anak sa Oo, o dili. Kanina, kapag tagal na, suko sa mga suko. Hon ka na. Ay, kasako ba? Suko mo ka noon. Oh, ingo ganina. Apil ang audio, gitagaan ang aday Paul. Apil ang audio, anak. Oh, isa. Apil ang audio, anak. Objection, what is your objection, Mr. Agitina? My question is answerable by yes or no. So my opponent have the obligation to answer yes or no. Admitahon ng pildi ka ano dili? Ang iyong pangutana, adbitaw mo na mapindi ko. Ang iyong pangutana, showdown niya, ma-explain ko sa iyong pangutana. Kasi, alam nga, kaya niingon magagamay. Moderator's time. Bro, wala tayo gilantid nga Rose. Apan, kung mo naman na siya, if the question is categorical, you must also answer in categorical. So yes or no, andyan di bangita, and then i-qualify ang imong question sa ganito. So, okay, palikot pangutan. Okay. Una pa ganing pangutana gapait na eh. So ani, ingon ka dili pa lang dugay, ingon ka ganina katong imong gipangyawit ganina, ingon ka bot lang mo ingon ta nga para lang to sa mga Hudiyo, gihatag to sa mga Hudiyo. Kung pananglitan na ako'y mabasa sa Biblia nga ang maong kasubuan gihatag alang dito sa gitawag ng mga Hudiyo, admitahon nimo karon nga pildi ka o parot ka ng debate. Ang giingon niya, kuyon ba ko nga ang aday palagihatag lamang sa mga Hudiyo? Mo tingin niya pagtanan kanina. Ako to ba, dili lamang Hudiyo gitagan apil ta. Tao man ta. Unsa na pong sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga apil ang mga Pilipino? Apila Marcos 2:27. Ang adlaw yung Paulay gibuhat sa tatawang version. Ang Jesus conclude, the Sabbath was made for good of human beings. Asa, nagtubag ba ka ng usa? Asa, nagtubag ba ko? Excuse Mr. Affirmative. Pag object kami ang good side, so other like in the same, okay? So objection. Deception eh. Ang ako pangutana, ka apil ang Pilipino. Basaha karon sa San Marcos 2:27 nga apil ang Pilipino. Living Bible. Sige. Living Bible. Apil ang Pilipino ha? Pag people gani apil Pilipino na. Nausa man ka. Ay akong tawag ka ng babae. Huwag ka nga apil ang Pilipino. Huna-huna naman yung mga apil ang Pilipino. Isa. Sa San Marcos 2:27 may mabasa ka bang Pilipino diya? Basta tao gani consider ka na. Ako nangutanag ba sa tao ba consider ba o dili? Ang ako pangutana, kanina unang pangutana ko si Mawa, di mo gitubag. Answer na ba yes or no? Wala mo gitubag. Okay. Wala mo gitubag. Ikaduha karon gipangita na mo ang Pilipino wa kay mahatag. Kung na kay mahatag basa pa kung wala parot kang debate. Dili lagi wa para kung ibati lagi nga naman. Kaya ang imong pangutana gitubag na kadina kadawat. Ano man debate bisag tama ang pangutaan ko ba? Bisa kadawat. Objection. Ang debate man dili ni sharing. Para si Muha matawag anang dawaton na ko imuhang tubag, di na ko kadawat si mo tubag, di ko makabuot si mo tubag. Debate man eh. So boti pa sa bot kinahanglan ka mo tubag sa kuang gitawag kong pangutana. You like it or not? Okay. Question, imo maka-atil ang Pilipino, basado ang atil ang Pilipino? Tubag na ko. Dito sa Marcos 2:27, wala mag-isip sa mga audio lang. Ang gisigil dito tao. Tao ba considered is human beings? Nagpasagot apil sa dito. Wala gito Tubag na katutan ka kangkong. Tubag na kada usa. Wala. Wala tayo pangutana ng Pilipino, ni abot ng tao. Pwede ba ibasa ni Sir Moderator ang natawag anang San Marcos 2:27 na may Pilipino? Ang moderator ito mo basama? Ako i-confirm sa moderator. Wala may Pilipino sa moderator. Tanawa sa Marcos 2:27.
but the Sabbath was made to benefit man, and not man to benefit the Sabbath. Abay Pilipino dito sa moderator. Suma sa atong ibasa sa way pabor-pabor as moderator. So sa pangutana na abay Pilipino, Wala yung Pilipino, pero wala pa yung Hudyo. Very good! Very good! Very good! Kiko, next question. Ay, sa pangutan na pa po. Wala ko. Ang iba pangutan na mong ka na. Parota. Duha question pa lang ha. Parota. Gigamit nimo ang San Marcos 2:27. Napag kayo mabasa din na mag-iingon nga whole human being. Ang tubag na ako dire, Marcos 2:27, the Sabbath was made for good of human beings. Apil na tanang ano man. Nang apil ta kay wala na sulti na ang ay sa tubag pa mas mga na. Kung siya man ka wala kay daot kay buti kay kana. Simple lang man akong pangutana eh. Naapay mabasa din na word nga whole human being. Wala. Wala yung mabasa, pero wala pa yung mabasa niya sa mga Hudyo. Next question. Wala yung mabasa, pero wala pa yung mabasa sa mga Hudyo. Tabla na. At Mikido, nanabla pa siya. Ha? Ingon sa way nabasa, pagkao mananabla pa siya. Next question. Sa San Marcos, Kapitulo 2, versikulo 27, kinsay gisultian dihan igligin ng Kristo. Katong gitawag og mga Hudyo o mga Pilipino? Ang gisultihan, mga tao, Jesus conclude, the Sabbath was made for good of human beings. Ang pangutanak, human beings, si Apil ni, kundi human beings, si Apil. Kung na ako'y mabasa na ang gisultian anak mga Hudyo ng mga human beings, admitahon na po niya magkakapon ka? Sige. Pabasa ako sa Marcos 2:27. Nga mga Hudyo, di ata mag-focus. Di ata mag-focus, ay pag-live. Kristo di ata mag-focus, basa ko na. San Marcos, ay Kapitulo 2, ang konteksto niya, di ba? Okay. Ang konteksto ng ano na ingon sa human being, di ba? Okay. Kung may mabasa ko sa San Marcos 2, nga ang kanang human being nila, refer na dito sa mga Hudyo, admitahon ni mo, magkakapon ka? Di taga-uyonan kay ang Marcos 2:27 sa Grego na anthropos. Ay sa! Bumsik! Mauli ka na, timubsik kayo. Hadlo ko, bala ko matuwa. Bisan pag-usa ko sa taga. Nabasa ka Grego? Andropos. Makabasa ka ba Grego? Gamay lang. Sige. Oh. Pato ako kung hindi namin yung Grego Biblia. Ako, nabasa ko gamay o Grego. Ay, isa. Kausa naman. Isa. Makabasa ko gamay o Grego. Katong natawag ini malita nga katong blue. Sige, isa. Iwan magka-anthropos Grego. Sige, ito, isa. Basahon na ito karon, itudlo ni makaroon ang word nga anthropos sa Griegong pulong. Sige ha? Okay. Ang ako na Mr. Motor, simple lang. Ang katutawag anang San Marcos 2, ikaw naging Griego, gisakyan taka. Okay. Ang problema ni noon karon, no? Isa lagi. Okay. Sa San Marcos 2, ay isa lagi ba? San Marcos 2, kinsa kay student ko sa ang whole human being o ang mga Hudyo? Tubag na ko. Wala lagi na kalainan lagi. Mahudiyo, mga Hudiyo, apil ka dara. Ano man? Kay human beings, God. Siya, gipadala ko sa Grego. Anthropos gani sa hubal ng mankind. Di ba basa ko ng Grego? Nagdahang Grego? Nausa, tuhana nga. Diya, pababasa sa anthropos. Ayaw mo ba mga Grego? Kausa na tao. Gidaladala ko niya sa Grego. Kasayaw sa pangutana. Okay, ani. Ikaw naguna-una Grigo. Sige. Ikaw naguna-una, di gisakyan tag ikaw mo naunsa ka. Ha, di ba? Ikaw isa. Naguna-una ka Grigo. Nya pagka magsakyan tag karon murag atras ka. Wala ko ni atras. Sige, basahan mo palihog asa napit ang anthropos be. Dili ikaw basa. Ikaw nag-ingon na din ang anthropos diya. Sige. Masabi sa Marcos ay sa Nabili na akong Greek intellinyar mga Tagalog. Greek Italian man eh. Greek man atong basahon dili man Tagalog. Dili man Tagalog kasi pagkasabot sa kabalong basa. Okay. Ay isa. So di ka kabalong basa. Makaya di mo na. So, Makaya di mo na nabasa ng tanan. makaya na ko. Kasi basa daw. Kanya i-explain sa saya. Basa. Kung ma-explain ako, abitaw mo parot ka. Kanin ka. Ani. Kung mabasa na ko o ma-explain ako, abitahon mo parot ka. Kala.
Basta moderator, ayan tima na mutala sa kunya, mabasa sa grade. Ini bro. Para for educational tumong. Punto por punto bro. So miabot mo sa nagkadaiya nga mga idea. So mingon man ka nga anthropos. Okay. Kaya nga anthropos, ha? Okay na ba to? Okay na, okay. So yata na to. Dali-dali sa iyang tayo ba? Kapait, kita sa grabe mo good ganyan. Okay. Una pala na akong pangutana nga tawag anang gihatag dito sa mga Hudiyo. Gapait na Oktobab kay ang Biblia man mismo nagsulti nga gihatag sa mga Hudiyo. Nya totoo man lagi mo ang mingon ikaw pagtuwa gihatag sa mga Hudiyo. Kasi may bakako ninyo. Ang Biblia o kamo? Mabasahon na nato. Tanggawan lagi, magapait ka. No, wala kang gapait. Ikaw ang gapait. Huwag na nga, pasit comment. Set Pare, kami nag-set comment karon, bisakyan talang mo. Ang saman ko, di ba? Kasi nila set comment mo makamura. Mura magtawag anak ko sa boxing baba, naadiri ang tawag anang Linda nag-boxing. Wala, nag-imo pang repairing na brake mo, tawag anang magpuan pa. Sige, mabusyado. Ako mo magiging sulpan. Nagpagawan ko sakyan mo. Reklamo mo. Exodo. Okay. So, ang tawag ng masahol, sige, tagaan anak, exodo. Dos di size kung ano mo siya sa tawag ng setas kung wala ko masayo pa. Okay. Katong na yung balita na, Vic. Katong na yung balita na. Nasa bag. Ano, sa bag. Wala na, i-stop siya. Wala dito, ibantingan ako na dito. So, ang mahitabo, makita nato nagihatag ang maong sugo dito sa mga Hudyo. Ano man kinaulit man sila sa ito for almost 430 years. So kanang gingon na gyud sa Kristo nga human being nga gisulti diha sa gitawag og kining San Marcos 2:27 refer na didto sa gitawag og mga nagtuman sa sumbong ang gitawag og human being. So, mo di pasabot kung atong ang tawag kini tan-awon. So Maigsoon, alang sa kasayuran sa tanan, ang atong speaker sa pagkakaroon nga maoy atong nahimong bisita gikan sa Davao, no? Si Sir Argisino. Okay. So ato ang tawag ining basahon. Okay. Deuteronomio rather. Okay? 31. Okay? Okay? 12 hangtod sa gitawag og 16. Ang Ginoo mingon kang Moises sultihi ang katawhan sa Israel. Wagi mo din ng Pilipino. Nga kinahanglan tamdo ninyo ang akong adlaw nga igpapahulay. Imong kabot-bot. Di ba? Karon. Kay mao kiniilhanan tali kanako og kaninyo og sa inyong kaliwatan. Kaliwat mo sa Israel. Sunod, aron pagpakita nga ako ang Ginoo mo ay naghimot kaninyo nga kaugalingon kong katawhan. Busa kinahanglan na tamdo ninyo ang adlaw nga ipapahulay kay gibalaan kini alang kaninyo ang dili magbalaan niini kinahanglan patyon. Kinahanglan tamdon kini sa katawhan kay kini mauman ang kasabutan nga dili mausab. Usab kini kawalay ka katapusan ni ilhanang tali kanako og katawhan sa Israel. Kay ako ang Ginoo naghimo sa langit ug sa yuta. Sulod sa unong kaadlaw ug ikapito kaadlaw mipahulay ako. So karon kinsa yung tagaan? Apil mo? Mag-aapil na tugnaw mo apil-apil taan mo di apil. Di ba? Karon, San Marcos Capitulo 2 versículo 27. Tao man na din na, nagipabasa na po ko, ikabasa. Ba, niya pagka mamingon din sa kumabasa niyo na na-explain niyo mo, pigdi ka, oh sige, basahon ka na to. Di ba? Karon, nabi ni San Marcos 2:27. Atong iatras sa tawag ining preceding verse. Tanaw na to ha? Oh sige, usa mo tanap na mo.
Mura mo ka okay, good ka na. Oh, sige. Ano ni, di, pakita na lang. I-wave na ko, i-wave na ko ang tawag ini nga, lagi. I-wave na ko, i-wave na ko, ha? I-wave na ko. Sige, sa may problema. I-wave na ko, pagkahuman, pakita na mo. Asa, kini nga tuwa diri, alang ni diri, alang sa inyo ha. Alang ni sa tanan nga naminaw. Ang mga tao gilamian ng paminaw. Humana sa ang explanation niya. Humana sa kay para maedukar ang mga tao nga naminaw sa palibot. Siya nagputuloy, siya nagputuloy. Wala may nagpadong sa iyang muna sa istorya. Siya man inyo. Ako lagi ang ingon nga movie. Gano man kimo mo na okay. Ina ba? Wala pa ko tawag ana nang mga istorya mura mo kana sa mura pa ani ka pa kana spirit, di ba? Dili oy, interesado na pa lagi milabot lagi sa nag-ergota. Dili oy. Kung gusto mga tawag ana mag-istorya mo dili istorya post kilit. Ay, hino istorya mura mo kana bitong aligas na okay ba? Di ba? Ay, sa lagi, ako ka din tawag ka ng panahon, di ba? Oh, sige ka, i-wave na ako. Sige, wave na. Okay, as moderator, so gihatag na ang iyang katungod, i-whip na niya alang sa maong oras nga wa panahuman. So yung so ihatag na ito karon sa affirmative alang sa maong pangutan. Unang pangutana. Pumunta na mga ano. Kanang Exodo kinsa nagitagaan sa napulo ka sugo. Ang Israelites okay lang siya kaya naman ipahulay dira, di ba? Kanang napulo ka sugo, yatag na sa mga Israelites lang. Oo, dili. Tubag. Out of topic. Ang atong tawag ining tema, specific adlaw ipapahulay. Sumala sa kung pa ganina baro ganina, iwa magud mo na minaw, ang kanang adlaw ipapahulay gihatag dito sa mga Hudiyo. So pa ka? Isa bumagay sa garam ka. Ayo, tubo na po. So kita utana, kanang Exodo 20 verse 8. Atos sa 11. Kisa nagitaga sa ipahulay. Apil pa ang gilihudiyo ana. Oo, dili tubag. In terms of moral law, okay? Pero in terms of sabbatical law and ceremonial law, walay labot ang mga dili Hudiyo. Oh, kana. Okay. Shoot down. Kung na ako'y nabasa, nga dili hudiyo ang apil kitagani, ang kuro naman ng mga ka. Tubag, in terms of sabbatical law, o sige basa. Kung, inong ito kanina, di ba? Ang atong kiinong kanina, in terms of sabbatical law. Kung mabasa ni mo, in terms of sabbatical law, pildi ko. Pag di mo mabasa, pildi mo. Ang akong ipasabot kanina, kay matod mo, ang adang ipahulay, ang Israelan gitagano way labot ang dili Israelihanon. So Diyos sa mga ako pangutana kung na ako'y mabasa apil ang dili Israelihanon ang kuno nimo mapili ka. Ginakuhaan ni mo akong tubagi, di ba? Di ba ganina akong gingon? In terms of sabbatical law, walay labot ang mga dili Hudiyo. In terms of paminaw sa ba? In terms of moral law, Hudiyo. Basahon mo karon, di ba imo ganina? Wa gyud naminaw ni atong mga higala. Basahon mo karon in terms of sabbatical law ang tanang tao apil. Sabbatical law ha, ibuta. Objection, Mr. Moderator. Ang iyang pangutana ganina, ang iyang i-extend ganina, ang adlaw ipahulay, ingon sa ganina, ang adlaw ipahulay, way labot ang dili Israelihanon, ingon sa ganina, karo ka ganina, di ba? Pero ang karon, ako nag-showdown, kung ako nabasa kanina, apel lang isa, apel sa ano, ako na nung makaka. Nya, karon, ang ito bag, dahil po, Okay, moderator's time. Brad, kaganina Brad, ato klaro na para alang sa mga audience. May challenge ka kaganina kabahin sa Moralo. So, iya ba yun lang sa mga Pilipino? Ay, Pag maingon og moralo, ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw panabamome moralo. In terms of sabbatical law, katong adlaw ipapahulay. Okay! Karon, showdown na! Pag may mabasa in terms of
sa Vaticano, gibutang letra por letra, pildi ko. Kung wala kayo mabasa, pildi ka. Ako basahan para wala na yung video. Ariyo, basahan na ako. Meron ba? Wala na exist yan. Oh, Sitas. sitas. Wala na ikaw, wala na exist. Muralo niya. Muralo, kamu lang gusto ko rin. Ay, sorry ha. Muralo ba? Sabat, muralo. Dili ba ingon ko sinuha in terms of moral ka ng tao appeal, di ba ingon ko? Ay, sa nalipong ka. Ha? Ha? Sa kami nga mga Katoliko mang God, mabasa mo sabot. Naay kasaysayan ng dala pulo kasugo, tulo. Moral, sabatikal o seremonyal. So mo na ningon ko sinuha in terms of sabatikal law, may labot. Karon, in terms of moral law, labo tanan. Pag-ingon og sabbatical law, dili pareho ang sabbatical ug ang moral. Okay. Basahon mo karon, letra por letra. Showdown. Basahon mo karon, letra por letra in terms of sabbatical law. Apil ang mga Pilipino, apil ang mga Amerikano, basta dili ho di apil. Yung sa kada pagmural lo, apel ang mga Pilipino. O, kabasahan na. Exodo. Sabatikalo yan. Apel gani ka kani. Sabatikalo yan. Lipong masiguro nito katba? Lipong di ba lipong? Lipong ba di ba? Ang akong giingon, wala lagi problema may about moral law. Wala'y problema. Dito sa sabbatical law, mo ni basahon niyo mo karon. Basahon niyo mo karon in terms of sabbatical law, apil ang mga Pilipino. Pag wala, hindi ka. So, moderator sign. Bro, ano bro? Ang moral law, di-accept na ang imong challenge. And then, di-counteran ka, Mr. RJ. Kung adunay mabasa na apil ang Pilipino sa may kabahin sa sabbatical law, imo ba ning dawaton? So, ini. Sige. Siya man ang naghatag kondisyon. Kisakyan ako yung kondisyon. Ibutangan na ako, giparticularize na ako nga sabbatical law. Sabat man ang inyo, di ba? Sa sabbatical law. Basahon mo karon nga sa sabbatical law, apil ang mga Pilipino o mga Diliho. Sige, basa. Ako basahan na para daghang balik sa kusbalungos. Basahan na ako. Kaya daghang kay kusbalungos. Exodo 20 verse 8 to 11. Aminawa magsunan. Para di mo malipaw manig basa. O, aminawa. Apan 20 verse 10 to 8 ngadto sa 11. Basa to. Tumana ninyo ang ako nasa nabulo ko sugod ha. Tumana ninyo ang akong gipatuman sa adlaw nga paulay og himuan ninyo kini nga pinasahi nga adlaw alang kanako magtrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw apan ay kapito ka adlaw ang adlaw nga paulay inyong gahin alang kanako ang Ginoo nga inyong Dios ayaw kamo pagtrabaho ng adlaw lakip ang iyong mga anak sulugoon kahayupan ug mga dili Israelianon apel Klaro na basa. Sabbatical law? Isa. Muralo. Patakaro mga muralo. Basahan mo no. Ang unuhan. Ang napuno kasugo. Ang uno, basahan mo no. Ay, sino basa? Kanang giingon nila. Kanang giingon nila at dili Israelianon. Asa na ni adto? Dito sa tawag anang inang lugar o dili ilang lugar? Dungo doon, basa. Palihog ko. Ayaw niyo surampawang. Ang uno. Ang Diyos miingon, ako ang Ginoo nga inyong Diyos nga nagpagawas kaninyo gikan sa Ehipto. At laro, number 1, nagpaayaw sa lagi kibasa na po. Mao ganin ang context ba? Ang context ba? Ay, sa lagi ang context ba? Isa lagi. So magas ako. Okay. Ang context ang atong giistoryahan. Okay, katong ilang kibasa. So, ang gihatag nga sugo, tay pa. Si bias. Nagpangka ka lang bias na? Again, balik. Ang Diyos miingon, ako ang Ginoo nga inyong Diyos nga nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto. Karon, basa pa sa iyong sitas. Basa ta. 8.
Okay, hinumdumi ang adlaw nga igpapahulay o palaa kini. Kinsa gisultian? Katong gipakuha sa Ehipto. Karon, makatrabaho kamo sulod sa unong kaadlaw. Kinsa gisultian? Ang word kamo katong gikuha sa Ehipto. Apan ay katong adlaw igpapahulay ni gigahin alang kanako. Ayaw kamo pagtrabaho ni alang adlaw ni ang inyong mga anak. Ang inyong mga anak ang buti pasabot possessed by the one nga gitagaan og sugo. Karon, mga ulipon, katong mga ulipon sa mga Hudyo. Ayaw sa, pamilyo. Kaya napangka ka na, hindi pa ka na. Nagbasa pagani ko. Diba? Okay. Karon, mga kahayupan. Kinsa mga kahayupan, katong ang tag-iya katong gitagaan sa sugo. May pasyak. Okay. O ang mga langyaw, kinsa tawag ada gusto niyan, katong mga dumalo ang namuat ko sa mga Hudyo. So buong ipasabot ang maong sugo, dili alam dito sa mga dili. Israelon, Butbut! Brad. Asay objection, Brad. Ang gibasa nako Exodus 20 verse 8 to 11. Ang gibasa niya Exodus 21. Wala mong lutan na niya. Niya yung sa kanina. Sabi ko nabasa nga dito. Dili Israel na. Dili mapet ko nabasa nako. Dili ni aksipon dili daw kwan ato siya. Objection, Mr. Moderator. Nalipong maguna kong kaatbang. Nalipong. Una ang punto. Mabita gibasa na po ang uno para karuhan na itong kinsa gitagaan sa sugo. Kaya ang atong isyo, kinsa gitagaan sa sugo, apil pa ang mga Pilipino. Mama na atong isyo, di ba? Diba mo na itong isyo eh? Nga nagibasa na ang uno para karuhan o kinsa gitagaan sa sugo. Wala gina mga tawanan ha. Sawa ka na magyaw-yaw po, magsige po sa gyaw-yaw skilid. Sabat ikaluwa sila nabasa. Number 2, ang gitagaan sa sugo, klaro katong gitawag og mga Hudyo. Karon kinsa po tumanon sa sugo katong mga Hudyo. Apil ang ilang mga anak kung muadto nila, katong ilang giposes ba kahayupan, nga sila nagposes. Apil tong mga dumudulong, katong mga dili isa nang namuadto dito nila. Kay sila man ang tawag ang mga Hudyo. Sila nagsulod sa balaod. So mao na karon mo nagipangka ka, napangka makaduna, o nandi ka muda di ka tawag ana mo tarong tubag kay ang imo sa dili sa imong tagatanan. O nya bisan pag wala na ilalom, sa gitawag og balaod sa mga Hudyo. Palawap. Ang akong gipabasa ingon sa ganing sugan nga ko sa kanina kay ingon sa wala koy mabasa. Kay ang napulo ka sugo automatically para sa ila gihatag sa Israel nya karon parte sa Sabat na mulikay sa Sabat. Objection, Mr. Moderator. Objection. Wala ba akong nilikay dito? Giatbangan ba ito di ba? Nagbasa at utsot sa 11, giklaro na po ang uno, di ba? Kaya ang imuhang panabot sa bilik isilanhon, ang pasabot ka ng tao, di ba? Aksyon ay dumudong ang disgasa. Tarunga, ayaw pa nagkauktaw ka ng sabot ka ng Biblia. Ha? Di ba giklaro ganina sa uno, di ba? Gihatag ang sugot sa tawagan ng mga tao na ulit kong sa ito. Pag-abot sa 8, kamo, wala inyong gatanan? Yaga na inyong pagsabot. So buong ipasabot sa imong kaugalingon di ba sang sitas. Parot na! Sunod sa pangutana. Isa na to sa mga ariyo. Kami sa chapter 2 verse 1 to 3. Unsa sa Hebreo ang race na kabutang nila tubang. Okay, so pait na siya sa Exodo Kapitulo. Isa lang. Mr. Moderator. Lagi. Gihimo mo ko ng translator. Asa ba? Gihimo ko ng translator ba? Gihimo mo ko ng translator. Dili man question. Gihimo mo ko ng translator on sa Hebrew word anang term na tawag anang rest. Day of rest. Kumatubag na ko. Kumatubag lagi na ko. Okay. Pero before kumatubag, nihawa ka dito sa iyong Exodo. Lagi. Nihawa ka sa Exodo Kapitulo 20. Nga naman kay di ka katindog. Okay. Dagan ka sa Genesis. Na term na rest. Ang term na rest sa Hebreo is Shabbat. Shabbat, dili Sabado or Saturday. Okay, Brad. Bato yan tubag. Sunod palawak ka. Yang ko niya na Shabbat. Pangutana. Kanang Shabbat unsa ba na sa Bisaya? Okay. Sa Bisaya, adlaw nga igpapahulay. Kay ang word nga Sabado is Spanish na doy. Soy.
Ang word nga Sabado, dili in tao na Bisaya. Spanish in tao na. Ayaw sa. Ang Sabado, dili in tao na Bisaya. Kung dili, Spanish na. Ang Bisaya sa Sabat is tawag ining ipapakulay. So, not necessarily nga word nga Sabado. So, napakutana. Sunod nga pangutana. Matutong isang karon nga ibrani. Kanang Spanish sa Sabado. Unsa man na sa English? Tubaga. Gihimo na siya niyang translator. Di ba? Saturday from the word Saturday. Dili na from the word Saturday. Oh, so nga pangutana. Kanang Sabat day. Unsa man na sa Bisaya. Ay patuglo na si mo pa. One word is enough for a wise man. Dili man good ni wise. Ang word nga tawag ini sa lagi. Gihimo mo gitubag naman ako na ganina. Hoy. Gitubag mo na ako na ganina. Ganina pa na pagibalik palong lang nimo nagtuwa ka nakaipit ka. Okay, ang term na Hebreo Shabbat sa gitawag og in English gitawag siya og Sabbath or rest. Pag Shabbat day or sa Hebreo Yom Shabbat, tutudloan ta ka. Ano ba? Tutudloan ta ka. Pag maingon ganit Yom Shabbat, sa in English is Sabbath day or rest day. Karon, sa gitawag og Bisaya, adlaw ipapakulay. Sa in English is Sabbath day or rest day. Dili Saturday kay ang term na Saturday from the word Saturday, dili from Sabbath day. Kung naapay mabasa sa iyong katikisim, si Father Peter German Dakan Katikisim Dakakolek Doctrine, ang Sabbath Saturday, ang ulit mo, pwede sa iyong pagin mo. Okay. Ang problema ana, dili na po ang kuno ni masayop ko ngano man kay ang mo interpret sa librong Katoliko dili pwede sa Badista. It is a fallacy of argumentum ad vericondium. Librong Katoliko mo interpret sa Badista, binuang mo na. Ayaw may tihana kasi mo sa mong libro mo interpret kung gari mo. Pasag kami nga mo interpret ko si Bigla kasi mo saboy pasagdaan mo interpret ko sa mong libro. Ako daw na sa Dakanberg Katikisim ato pa ni Father Peter German Dakanberg Katikisim, where is the Sabbath day? Ang tugang ni Peter German, Saturday is the Sabbath day. Saturday pa na-conflict mo duha. Wala ba yan? Wala ba yan conflict? Ang conflict yun na ikaw nga nagbasa. Kaya nagbasa ka, one-sided lagi mo ang kamunaon na, kaya nagtuo ka kamuna na. Ayaw sa kumbaga sa lagi ko. So, naunsa man ka. Wala kang giingon, dili pwede nga ang librong Katoliko kamoy mo basa. Ano man kay iusap ko na kamuna na. Dili. So, ang giingon sa Converse Catechism, na kanang giingon nga Sabat, ingon sa maong pari nga, Saturday, nag-refer na nga ang maong kitawag sa 7th day, nagapunting karon specific panahon Saturday, pero wag nagpasabot ka ang term na Sabat, it refers or meaning Sabbath day. Sige. So, nga pangutana, piting lamian ini pangutana ha. So, nga pangutana, kanang Lucas 4:16 usa nang Sabat dira. Saturday o dili, diba? Sa panahon ni Ginoong Jesucristo, wala may term na Saturday. Murag bidaog na siya. Sa panahon ni Ginoong Jesucristo, according sa Greek tawag ini nga text, wala may term na Saturday or Saturday. Pero na ay mga hupad nga Biblia ang gibutangan og Sabado. Ayaw sa lagi. Uy, paminaw sa lagi. Na ay gibutangan mga hupad sa Sabado. Ngano bang tungod kay ang term na Sabbath day natunog sa Saturday. Di kanya lusod lagi. Ang akong pangutana ba, tayo alam mo din ko ba, kung usar man tawag. Ang akong pangutana ba, kanang Sabbath day dira sa Lucas 4:10 usa na Saturday o dili? One word is enough for a wise man. Ito pag din ako na, kapila na ako nagibalik-balik, di ba? Ang problema na kini mo, kini ka maminaw sa kutubag, di ba? Paminaw. Sa panahon ni Ginoong Jesucristo, wala pa yung word Saturday. Wala pa. Pero nganong naay translation sa mga Biblia karong gibutangan og Saturday kay dynamic form of translation na nga nagpasabot nga kanang
Sabbath day natunong sa atong kalendaryo nga Saturday. Dynamic form of translation. So mo na di mo na magamit. Sa ato pa kaning Bible nga kuan, dali yung Bible sayop ni. Okay. Ang sayop ikaw nga naman tungod kay wala nimo masabti ang ways of translation sa mga translator. Nga naman kay ang mga translator dynamic informal form of translation ang mga agi sa pag-translate. Karon mabatayo ko kanina di ba? Sa panahon ni Ginoong Kristo wala pa term Saturday sa ilang panahon kay wa sila kailaana. Ang ilang panahon kini adto kay Hebreo man Yom Shabbat, dili Saturday. Pero ngano na ang translation karon nga Saturday? Tungod sa hinungdan na kanang Sabbath day natunog sa ato ang adlaw na Saturday. Pero dili nagpasabot nga ang Sabbath day meaning Saturday na. Oo. Yang ko na nimo ganina nga ang Shabbat sa Bisaya do pahulay. O niya ang kay sa kawahin mo sa Porto verse 1 to 3 ang rest dira Shabbat sa Hebreo. O niya gitan sa Bisaya nahimo sa pahulay. Ipangutana mo sa isa nahimo Saturday. Nya karon iya na magbaliktad. Walay mabasa nila ang Sabbath sa Saturday. Nya karon ang Lucas 4:16 nga naay Saturday, di niya ang kunon. Naunsa mo tao? Yan, wala nang kuha na, nagyaw-yaw na, gusto mong utana, nalimot na sa iyang function eh. Nalimot na sa iyang function. Ingod ba ko ganina nga ang meaning anang term nga Shabbat sa Paduna? Ingod ba ko? Wala ko na ingod, ana. Gibalik-balik na ko sa panahon ni Kristo, walay gitawag og term nga Saturday sa ilang nailhan. Kaya ang ilang nailhan, yung Shabbat or Sabbath day or rest day. Karon, ngano na ay Sabado sa translation karon, tungod kay ang mga translator migamit og dynamic form of translation nga kanang gitawag og Sabbath day na tundong sa atong kalendaryo nga Saturday. Wala ako ang konklusyon, wala nagpasabot ang term nga Sabbath day mahimo ng Saturday dili. Ngano man kanang term nga Sabbath day kunong lang sa atong kalendaryo nga Saturday. Pero wala nagpasabot nga mao na ang gitawag og Sabbath day nga Sabado. Moderator Stein. So, alang-alang sa Matera. So, bro, kanang dili pagbayad pa. Dynamic form of translation. So, mao nang nasibo karon sa gipasabot nga nahimo og Sabado. So, usay concern nimo kabay na iwan ang gawa to. Ang concern nako about sinana, ang among topic na Saturday para sa mga kuwan, sa mga bilang mga Hudyo. So karon nag-ilagan na sa mga inalangan niya ganina, wala akong tana na. Oh, mo nang katong naminaw, timbangon na gininyo. Oh, katong kukusan na ko to. Okay po. Tiba-tibangon na gininyo mga kaigsunan kung sinuod. Kay mapatigbabaw jud ang bakat ang kamatuoran. Ang bakat di na daw. Nga naman, ariyo. Dos kay makatulis tawa ba? Mo na makinaiya ba? Makatawa na yun. Kani. Tingon dito nga siya dahan kay sa eskwelahan pero ang iyang eskwela sa pagtuon wala na mao nga naman. Miskan ang Biblia ng sulti, di niya onoran kay ngano dahan ba sa kususikot? Kung gusto na ako ni brother na mo na magsunan nga kanang Shabbat sa Hebreo sa 2 verse 1 to 3 sa Hebreo Shabbat na siya mo na inang naay mga translation para atong masabtan kay panahon na dito lahi sila mo na natay mga scholar para makasabuta sa mga pinulungan po nila. Mo na nga dili ko sumpa ko ba sa Saturday Sabbath sa kuan sa Lucas 4:16 nga naman kay mas unuran pa na ako kaysa niya. Ano man? Klaro mabasa diya isang dawat kay dahan ba kasi istorya. Hindi man na mao nga pagkuan. Kung sa debate maniwala. Oh, during debate session na debate lang siya. Oh. Na siya. Ano ay ko sa reaksyon sa kong kaatbang? Ihimo pa ko niyang translator, ihimo pa ko niyang balik-balik pa din niyang question nga walay kitawag na punto. Mabitaw iba ingon ka nga na ay mga translator.
Mabitaw nga ang mga translator na ang mga approaches. Ang mga translator na ang mga approaches depende na kung sa mga approach ang ilahang tawag anang pag-translate. Mo nang diklaro nato nga ay tabi ka na pang Sabado mo ng Sabat dili. Pero ang Sabat atunong sa Sabado. Di ba? Di ba translate ko nimo from turn na yung Sabat pagkahuman turn na adlaw ipapahulay or respect pagkahuman ang Bisaya kuno nimo Sabado na. Pasyo di oy. Pagkaron taon mo. So wa mo'y kalabutan anak, ikaduha ka punto. Kanang gitawag o kanang giingon nga Sabat again, wa nimo na kung wa nimo na pabarupon. Na kanang gitawag og Sabat para dito sa gitawag og mga Hudiyo, wa nimo na nabungkag. Di ba? Sa gibasa ka kanina, kadto imo ang tawag ang gibasa kanina para to sa gitawag og mga tao nga ilalom sa panimalay o kostumbre sa mga Hudiyo. May labot og naas kawas. Salamat sa duha ka nagpagawas, no? Gikan sa SDA, ng Katolik Apologist from Davao sa RGC, no?